Check. Ay, sorry. Haya pa naon. Okay. Okay na po. Okay, balik. Agosto 21, 2020, 8:13. Natingala mo anong Friday may Webes man tanami kagahapon. Oo. Why buot among internet? So medyo wala siya nakabalik. Pero karon medyo na okay na po siya. Medyo lang fluctuating. Kung medyo pixelated, medyo waving, fluctuating. Spell fluctuating. Up and down siya, up and down. Choppy. Dili, actually, kuan ang perfect term kay volatile. Volatile. Wow naman. Gabula-bula, gatil. Volatile. Wow, kasarap. Dami Bola. na natin alam. Tiil. Volatile. Sige, i-push na nga joke, ha? Uy, ayaw, ma-hurt si Popia ng mga tiil na joke. Ikaw po, ma-hurt mo ka sa mga sampot. Ikaw na kayo. Mayong gabi ka lang tanan sa mga ganina ra nagulat. Dagan salamat sa mga nagulat kagahapon nga napalaw. Pasaylo ami sa mga salayang sa mga nakasala ka na mga bitugyan sa Melino alam din sa kami sa lautan namin. O karon at least nakabalik na kita. And sa tanan mga bago pa, hello po, ako kaniday ang Bawal Bugok Show. O kini po si Hilas King Bernie Bitok. And of course, ang master ng bayan, Master Poppy. And syempre naman, kaninang morning lang, Jane De Leon. Jane De Leon. Alright. After the quarantine mga gala, in fairness. Lain kayo ang alright. Syempre naman, always pretty and fresh and, Wow. Maria Filingera. Wala ta effects on. Mas mining wala effects. Kay ato lang yung tingo may gala. Today is international level yung mga wala yes. effects, diba? Hanap din ng mga podcast din ng mga pang-international, wala yung mga background music. Yeah. Tino. So ingani ra gid ang dating may gala. Sa tanan po naminaw karon sa podcast sa Anchor.fm or naminaw mo sa Spotify. Salamat kaayo sa inyong kanunayong pagpaminaw paghulat. Subaybay. Ang next sa Philippines baya kay Canada ba to? Or basta sa tanan mga OFW di. Ang amo lang ata na di mo makalimot pag abot December naman. Basi papadala niyo sa Balikbayan box. Tama. Kana okay ra gina sa mo ba? Kami basta nami karon sa tigdawat og ayuda program. Dili manggod. Kabalo ka burn. First try. Nagproblema po na sila. Dili ta po para ulaw kay mangayo kay nagproblema po na sila kung muuli bagid sila or dili. Baka wala bagid sila dili. So sila gagadugang-dugang kasi problema. Pero pwede na taman lambing. Pwede na taman. Di nga to man sa tanag di man og mga mahalon ato mga tuwalya raman sa tuwalya, sabon, chocolate. Mga size 11, okay raman na. May alam man na mong gusto ngay gala. Shout out sa tabi pertindaghanan na nagsa. Di ko ka balo na ang ako bang laptop ang problema or sa Safari lang ni sa Abi ko bang nindot ning kuan. Kaning mga 150,000 na mga laptops. Char. Wow. Actually, paraffle na natong appeal. Pero sa cellphone, in fairness, open man ang akong streaming. Pero anong sa laptop, dili. Sa ila, mag-change okay ako. Okay naman sa phone. Mag-change ako. Ato shout out ayan. Sugdan nato diha kang Orlene Ravidas. Hello, happy watching and Orlene Ravidas. La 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 la. Orlene Ravidas. La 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 la. Bilis na. And Trevor Cloma tong top 10 back to back with Hi, Ren. Trevor. Si Ren, Ren Suarez. Oh my God, kumusta ha? Di ko reprise ako. Wow, friends. Friends kayo. And kang Mary Jane Fernandez, Donace Arienza, wala di audio, ganina ni siya. Aris, ayan na si Aris Kagaanan. And si Nami okay na akong laptop. Inugan, hello. Hapit. Figurasyon Christopher, hi, miss you. Wow. Nice, Simjang. And wow, from day to night, si Ate Joy Martinez. Hi, Ma'am Joy. So timing din na iya, anong burag? Ay, burag buntag na karon sila, Yeah, kay ganinang morning, kay 8:30 p.m. man. So karon pag umata siya.
Oo. Nasa Ano ba? linya ka rin si Ate Mary. Hello, ma'am. May Hello? butag. Uy, and from USA, na po yung nagtanaw dyan sa Kuwait. Hi. Si Ren Suarez. And kasi pa ni? Si Lar Yang. And Richard Estrada. Mhm. Ayan. And sa balingasag din ni Nadia, si Namni Dinugan. Hello. Oy. May gabi. Speaking of USA, mag-share lang ko gamay kay ganina na nag-inquire sa Netflix nga kuan katong tag 300 ra ana siya nga. Lugis. Master Pops, how? Ano din ko nga unsa may imo katong one user or 4 user? Ana. Nading nga na din. Ano din siya? Okay. Ang 4 users, isa na siya ka solo account. Imo tanan solo ang 5 ka profile, 4 ka buk magagamit. Dungan. Okay. So, ano din siya? Pwede sa USA. Uy. Kung nga. Di ba siguro na mag-matter kay kung asa ka mag-login? Ayun siya. Ideally ba, pwede sa USA. Ay, Abig USA. Pwede sa USA. Abig USA. Okay. Medyo nabugok ka Ano dito siya? nga part, Brad. Medyo nabugok ka nga part dito. Narana ko. Actually, Nakakapital USA, manggod. Unsa sa to siya pag-type? Medyo nabugok ka dito nga part. ah. Na-approve lang ginato nga taas kaayo gahon-naon si Poppy. Oh. Thank you. Kay dagan ko gipang una-una karon ang mga atong isa ka babae, kaduha nga babae. Wow, Babae. kasaran. Ang lalaki pigid nga isa. Okay. So, mura to siya. Mora to imuhang joke, Poppy. So, mura to, Pops. Wala mo to joke. USA iyan lang lagi, nakadungdong iyan yun. Sa USA, Aki share lang. Oy, teka muna, congratulations, Mariana. Imo na pa itong nga post? Nabay video ato mong gibuhat lately nga project? Ay, oo. Nasa ako ang page. Okay. Katong sa mall nga. Grabe ako taon. So, nanay Yeah. video ato? Oo. Wait, hindi ko nakita. Wala ko nakasubscribe sa mo. Wala ni mo gilike ako ang page as yourself. Wow. Pag Kasi sure. nga. Lagi. Nakalagisa ako ang page. Sige, okay. Ah. So, ni-follow na gid sa... Master Pom, ni-follow na gid sa akong advice nga di siya magpakulot basta mag-video. Ay, tama na. Namanggit ko sa akong kwarto sa ato ni pa-raffle ni nga curler. Please lang. May Pa-raffle. 15,000 na kung palitan ni guys. Oh. Sure. Double purpose maguna. Double purpose na siya nga curler. Pakulot. Double purpose na siya nga curler. Kaya medyo Gano'n double mo-vibrate man na. purpose? Mo-vibrate. Uy, ani lugar ka dako. Oh my gosh. Ay, ulo pa lang. Wala na. Oh, nara oh. Wow. Enjoy jud ka. Ulo pa lang. Enjoy. Sa black part pa lang. Sa black part. Oh, ayan na. Ay, dire. Ayan na, please. And sa tanan mga... So, sa wala nakabalong mga gala. So, si Maria na one time na siya shoot nga... But asa to, nakalimot naman ko. Basta na siya shoot nga... Gipakulot na iyang buhok. So, naka-enjoy ko nga... Anong gapakot mi si Maria nga? Samot nung kabukad niyang naong. Ni Ana, yun sa... So, siyempre, niyon ko nga Maria... Well, Maria, balag ma-hurt ka sa kuha. As your... Kuya, para bata. Ang good. Ang good. Grabe. Ay, pagpalag ako ni nga show. Ako ni nga, kuhan. Channel. So, okay na si Maria. Maria, bahalag ma-hurt ka. Walay lain mo kasi ako sa ginang nga, Maria, gwapa ka kung imong buhok mga pinaana, ng bagsak, straight, bagay sa imo ha. Ayaw ipakulot. Muna nang utana po ka Maria, ngano dito mo mga girls, pag magpakulot nyo, feeling ginin nyo gwapa kayo mo ba sa magpakulot. Amino na to sa una, sa JS Pram, natin mga crushes, silang normal nga kagwapa. Di ba? Silang normal nga kagwapa, silang daily na ito makita. Muna nakakrush bitaw ta kay, muna itong kakita, gwapa siya. Pag abot sa JS Pram, ambot yun sa sabayot, kipakulot, nasubrahan sa makeup, napangit siya sa JS Pram. Bayot dayon. Basing babae rin nag-makeup na sa sakay. Sa babae nga, wala mong tutoy sa una, karoon na naman. Diba? Yun yung moto kong giingon di mga gala.
So, Lahira gyud, lahira ba sa bagsak ang hair? Dili, I think no, I don't know, correct me if I'm wrong. Siguro kay si Maria medyo ang apingon si Maria. Tapos kung bagsak ang hair, Matabunan, let's go. dili Like mo this, straight bro. ang iyang jaw. Ah. Straight ang jaw basta bagsak ang hair. So mas angayan tong mga wider ang cheeks nga ipa. sige na, ayun na paninduta. Inalapad og Grabe, nawong. you know why, Lapad og nawong. Ayun na paninduta pag mga English magibalik kay heart ba. Wide ang kuan. Diretso na. Wow! Pero di ba naman inihuwa nga kung magpa-straight og hair kay pangit pud sa straight ra pud siya tanan. Yeah, actually, Ansan. Actually, naragyan na sa kuan. Personality. wow. Ayaw mo pag-matter sa physical, guys. Kasi mo na tong kuan. Siguro ang physical is temporary ginarap no. Kay ang malungtad is ang imbatasan nga iyang i-live with Yeah. for the rest of his or her life. Yeah. Pero kaya lang, ang kagwapa lang lagi, ako na pimiti kinabaling, ang mura siya pod og bait pod manggod. Siyempre kung Okay. gwapa ka, mas daghang gyud isda nga mas mapilian, di ba? Ano ba? I mean, kung that's why bitaw mo kang moingyog kag sometimes makasabot ta nga makita tagwapa na ni padulong sa way klaro nga laki nga batignaw nga wala ba kay ambition may ana. Kay sometimes mo ka nga sayangan nimo eh. Gwapa ba ka suminto si you have a lot of options. Options. So mas dako kag chance na makapili sa unsay sakto date. Dates everyone. Ayaw diretsog sugot. Date na ako ni si Kuan. Date na ako ni si Kuan. O date na ako ni si Kuan. In fairness ni Maria, before nagisugot na iyang dawan karon, nag-date pa ba na siya Kuan, di ba? Nag-exclusively dating ba ka diretso? Sa iyaha or sa libog ko. Wah! Wait, sa mga dating, kaya darabi ang anxiety. Oh, di ba? Ay, Lagi. Yeah. Ako sa inyo, na wala na ikuan. Actually, dagan nag good pud kong na date good before. Pero Wow. dami ako. Wow. Buwan na lagi ako na uyab ha. Grabe mo. Ana As register? for the record sa kuan, sa NSO. Sa NSO. Sa NSO? Mo galing. Yeah. Ako may pinaka-honest diri, my God. Uy, dagan kayo nag-support sa ako nga miskingon sa daw ako itsura gwapa daw gid ko. Bitaw, pangitaan ako tong picture nga kulot ka ha. Sige. Ay na lang. Tanawan ninyo ang iyahang music video sa Kuan. Yeah. Yayay. Oh, kana sige. Oh Gusto my sige, God. tanawa sa Yayay. Ako wala lang ko ato, wala man ko sa shoot. Ato sa duy, grabe siya. Wow. Naman lang pasabot. But yeah, At least ni pasar lang, ni pasar. ni pasar. Wow, sa imo ginagikan po. Sanayan yung sa una ka butterfly nga mo. So again, Judge ka sa ka wider face ha. so kung nga ng face, medyo makatabang medyo ganun ng mga buhok. Oo. pag- Na ako'y ano. nakita nga mga memes nga mga Chinese nga actually kanay lang buhaton tapos Ah. di ba sa TikTok pag ana day nila Headband nahimo siyang dayon. kuan nga ana day apingon. Oh, yeah. So, yeah. Like that lang na simple nimo, you're pretty on that. Kapag yan. Yes. I know. Yeah, in Walay fairness, balos dia, walay balos. Walay Ikaw balos. gid lugar ang center. Walay balos sa amo, walay balos. Ay, at least ka mo, very butan and generous. Wow. mo. grabe dili gwapo buutan lang kuan. Yeah, si Poppy, taas. Wow. Very good. Si Brother Bernie, butan, di kayo siya. Wow. Dili. Okay, Oy, in ako, fairness. ana, kay ingon ra ba sila ang mga bayot karon Oy. kung dili kung mga bayot karon nauna na nun. Naguba. Mga gwapo karon kung naguba dili na. bayot. Ay, Unsa ganito? amot nimo imo man ang joke sige itabok na. Itabok na natutyo na lang. Ano kami mo? Ang mga bayot magud karon kung dili kung dili ang mga gwapo karon kung dili bayot. Wala. Wala. Okay, i-leave the group sa kalib tapos balik i-reconnect. I-search na nato mi ang mga bayot karon. Anyway guys, so sa ako pang giingon dali.
Mga tatag price karon, the best nga answer sa atong tubag karon mga tagtaog di lang 500 kundi 1,000 nga GC sa gasolina courtesy of Blue Energy. Daghang salamat sa Blue Energy. And syempre ang atong paghatag og iPhone gikan sa Chada Telecom. Okay? Wow. Ang atong iPhone ihatag na akong ikatulong nga code karon, di ba? Di ba naghatag naman tag code atong Sunday, May code katong na na. Tuesday, so karon ang third code. Kay para ang katong makapilan ni atong raffle syempre katong mga kuan gyud, mga nagsunod gyud sa ato mga higala. Okay? Yaw. Salamat kay sa inyo ha. Og please paki-share na, kailangan sharer ka mga higala ha. Okay. Anyway, again niloko da kang Nice Simjang, Aris, Ivy Labrador o sa tanan mga kauban nato diya sa BBS group, Bawal Bugok Show nga group. Kung wala pa mo nakapil, apil mo diya mga higala ha. Okay. Hi guys! And yun. Anyway, highway. Alright, so karon is BBS, Basa-Basa Stories, another letter na po lang atong nadawatan. In fairness, ang dami, PM lang mo may gala sa ko. Ay mo kaulaw sa inyong mga love stories or mga lahi nga mga story. Paminaw mo ani kay ang akong question dito na to kwaon, ha? Yes. Okay? Tapos pa-load ayon ta. May celebrity ba tayo dyan? Standby? May pa-celebrity ka ba dyan, Master Poops? Ana. Awapin ako nakalimang. Grabe kung ayan nun ta, happy na ta mag-close. Grabe na kay ka ba? Di na kakalimang. Di naman Eto na ito ang blind item. Okay, para pang-load. Wala kwarta. Para pang-load mga higala, ha? Ito na. Eto na po mga... Kabalo na biya ka sa ako. Responsable man yung nga tao. Wala na kwarta. Wow, asa nga part. Okay, sige kay Larga. Si Joe, wala pong internet si Joe. Wala, please, tabangin ninyo si Joe. Iampo ang iyang kuan. Ano na globe? Beke na may. Iampo ang iyang kuan. Si Tawa gani. Bahala na siya diya. Sa. Siyang internet. Alright. Okay, para pang-load unya mga higala, mamimigay na naman tayo ng load. Dapat sharer mo ha. Share So, syempre dapat. namin ipakita ang mga pictures, tapos kailangan ninyo tubagon unyang taod-taod, makita na mo kinsa ni tubagong right answer, i-note ni Maria Pilingera, tapos irapon na to later para pa-load may gala. Pasensya na mo. Alright. Kung magkadagkan ng sponsor, magkadako sa lang atong kuan mo, man among kuan lugar. Di sabi magpakarong ingnon kay kabalo ba mo nga katapusan na lang, may wala may mga sweldo. Lagi po. Pero may na lang kinapon may mga butan ng mga sponsors. Oh, so at least Yeah. pohon, hilot-hilot. Napaman mi sa promo period. Oh. So at least kung medyo ma-okay na gini mo, daghan na ana then tungod sa tabang po ninyo sa community, nga inyo ning i-share sa uban natong mga Bisaya nga mga kauban lingaw-lingaw lang god. So daghan pa tay mga ngani nga mga pa-game show. Pwede galin ta every Friday baka pa-game show ta or mga ngani nga type, okay? Pagkaswerte sa BBS member. Ana. Okay, ana para malingaw lang ta may gala. Basta di lang ginmo ko ng atong kurin. So para pa-load lang sa takaron, okay? So ito na ang ating pa-load. Sino ang ating mystery celebrity? Ay! Negro. Okay. Tonight, ang atong mystery celebrity is medyo bago pa gyud. Bago pa. Medyo bago pa. Patay na wa na siya ko kailani. Medyo bago. Sa mani And mo. then, babae kini. Medyo Babae. bago, Iba babae. na alawi. Mura man gina basta babae, iba na alawi ra gina. Wow. Tanaw na to. Unsa ni ba? Kadyo lang, Number bago. one. Bago ni bago? Bago. Bago ha, kadyo lang ha. Kung bago ni Rita Abila. Dili. Nanette Medved. Nanette. Ay, kabalo na ko. Tetsi Agbayani. Kitsi Agbayan. Oh my Ang God. ay gagaw ni Bayani Agbayani. Di na sila gagaw. Kinsakan ni siya. Fact number one. Oy! 1989. Lamion Na yung tao morena ni mo niya 61. to. Basta morena or guwapo kayo. 1989. Delgado ang iyang real family name. Delgado? Uy, Delgado ni. Puntod ng mga delgado. Delgado na. Wala Oh. takabalo. Wala pa takabalo. Basin, sa baka akong nauna-unaan, basin, pwede ni sa pageant. Nida Blanca daw, Nida Blanca. Pwede, medyo may kahawig sa likod, Posible. Nida Blanca Delgado. Pwede. Okay. Eto na, next. So, 1989, pila yung edad karon? Boom. Ito lang, square root of 2 to x squared, tapos y.
as integral of x squared. 31 na siya. 31. 31. Ay, nara, gwapo ang gitubag ni Trevor Coma. Caridad Sanchez. Caridad, pwede. Kay Nay kahawig sayang si Mod. Si Caridad yung Sanchez. Now. Next. Caridad Delgado. Pwede. Agay, Next. nag-error. Sabi na ko. Spanish boyfriend Lah, whom she met in her Espanyol, leading man. eh. Spanish. Porque anak lugar. Hala. porque Perer el filibusterismo. Buenos dias, Esta Paquito usted. Diaz. Como esta usted? Unsa man na be? Ay, so 31 siyempre, yung muna edad. siya. Johnny Delgado. Kuha na. Wala na, Harp. Pildi na ka. Johnny Johnny Delgado. Babae, manggod. Dolores Delgado. Di ba Como na- esta? Once again, ang como esta usted? Como esta usted? What's your name? Di man good. Mo How are you doing? How are you doing? Como esta? Kumusta? Mo na. Comunesta, eh? Oh. How are you doing? Are you doing? Hoy! Saning- Uy, gano ka naman yun na part? Di, basin may bawaan na to ba? Nga. Tungkol ano. Sayang bago. Ato na takay. Na si Ila. Uy, gino. Ato na takay na si Ano yung Ila. tabunan ng... Da. Ella, your daddy. So what? is- Sa? What? I'll tell mommy. What will you tell I will mom? tell mommy. She has a Spanish boyfriend whom she met. Okay. So now, we will have her famous Netflix series soon in season 5. Agay! Season 5. Kabalo na mi. Season 5 yang Si Netflix. Koana. Si, Ops. Ay, klaro kayo. Klaro kayo. Ang mata pa lang. Kayo. Sa kingalan. Muna, di klaro ang alan. Ketsi Agbayani galing. Ba? No. Unsa may atong ipatagan sa ila ang iyang ngalan nga tinuod, tama? Oo. Oo. Dili ang iyang karakter. Close the door. Di ay? Dami lagi itong Tama? Digo. Oo. Whether O, sige. Unsa ang iyang ngalan tinuod in real life? Unsay iyang tinuod nga real name? Mona ang atong question niya. Unsay tinuod niya nga ayan na, Gloria Diaz Delgado. Pwede. Nagamay, hapit na gamay na lang push. Ba. Sige. O, Mona ha. Mona Akong may kluha gala. na apo ni Gloria Diaz. Apo ni Gloria Diaz. Patay na. Oh. Alright? Sige, ayan. Who is our mystery celebrity? Uy, pagka-sexy mga gala. Grabe. Maria, na kayo nga nga shorts, Maria? Una, ana. Na ba? Okay, kay naanay bata. Naay bata. Naanay bata. Kinsa to, uy. Ayan, mamaya may paload na naman tayo ha. Hubas ng sponsor. Balo Maria? Di ko sure. Di ko sure siyang real name. Nako. Okay, karon sendan pa ka. Sige po. Kaklaro rana, isuon na ni Robin Padilla. Pwede. Si Bibing Gandang Hari. Uy, nagtubang Maria Filingera. Thank you. Kapal mi sa bag to nila na compare. Nanette Medved. O si Nanette Inventor. Pwede sa gusto ninyo i-post ninyo ng Nanette ha. Okay, very good. Again, wala tayo effects ka rin. Okay, very good. So mamaya, inyong Okay, tubag later. may gala. Inyong tubag. O siyempre, basa-basa love stories man ta karon. Ano yan na po lang atong mga letter karon mga gala. Wala, grabe kay ni. Basa-basa na punta nun. Sagpulan. Basa-basa. Ulan ba? Wala man. Ganina. Yeah, it's raining. Taud-taud. Amo ba? Sa may pa. Ganang ko ganinang kay niinit-init na kay akong mga talong, akong string beans na I'm so happy. I so love string beans like that. Wait Okay. lang. Ang correct answer dapat sharer po siya, tama? Kailangan sharer. I-share niya ang atong live. Yes. Okay. Oy, lipay day congrats si Sherdon Ilago ang chess daw iyang Lakers. Gilampornas ang kuan.
Unsa dili ka Lakers, Herb? Wala na ako, wala na, dugay na mahuway ang Warriors na ako. So para kuan lang ko, musabay lang ko sa bandwagon, basig kuan ko, Dallas Mavericks. Si Luka kay Shaw Puayas. O Cubs magiging at So dili gyud ka mag-Lakers. Dili gyud ka mag-Lakers. Dili gyud ko fan ni LeBron ba? Di ba pildi naman ng Lakers? Siya pildi ala ay pag-anagin na maawayan gyud ka. 1-all na sila, 1-all na. I won all. 1-all na. Luka Nicolit na si Kuan. Si Luka kung kuan kay gwapo. Ay, gwapuha din niya, no? Si Luka. Yeah. Okay. So, mura to mga gala. Okay. So, ito na po ang ating letter for today, mga gala. Huwag mo ko effects. Naka-effects, Darp. Pag-intro na ba kayo? Na kayo mga kundi. Ida tagkan. Biga-biga ba? Biga-biga. Ay sus gi. Ako tong giandam kagahapon. Karon wa na po na ko naandam ang mga effects na to. My God. Ano ba yan? Either Mariano Sordua kang Oder Flew. Wait lang ha. Cute kaya. Ang atong letter sender, 41 anyos, nga si Richard Ulitawo. Ano man nga Ulitawo man nga 41 na? Okay, naitabo. Taga Cagayan ni siya, pero nasa sa Iligan City. Dito man siya nag-work, sa lockdown dito siya nabilin actually, may gala. Okay. So, Lord, ikuan din ni quarantine love story. Hello, Donase Arienza. Hello, Donaze. Uy, nati, i-share lang na ako nati gahapon nag-live na kuyaw kaayo kaya hang giiyap ang 1 kilo nga bugas. Wow. As in, gitagsa-tagsa niya ka ng butil bitaw. Amazing. Butil? Di ba butil mo ganun tawag? Like in sa Manila, matag sa QC. butil. Butil. Talaga? Per ano yung gihap? Yung 1 kilo? Sa ako ang pag-check out to, itong nalabdan ako siya, kinagan kayo nag-share, 900 yung naiyak. Oh my God. It's so funny. Basta kung saan lang ibuhaton ba, no? Para lang yun sa ibuhaton nato diri may gala. Mangibot ka tagkuhan diri maglay. No? Ipto niyo, no? Lahig yun ang kuhan sa mga netizens, no? Lahig ang mga tripping sa mga tao. Nagaling nag-live manara sa airport, gibidyohan lang ang mga eroplano. Mga lupa ng eroplano, nilanding ang eroplano. Ano po eroplano nga ni kuhan, nag-traffic ang mga eroplano, nilupano. Ano ra? Mag-live? Correct. Kulang na ni, maghubo na lang kita ni may gala. Okay, ka na maligo ka, mag-live ta. Mag-live ta. Ay. Ang problema, basi walay nakita, muna mawawan ta mga gala. Actually, uy, mas dako pang sabon. Uy, bushi ra, wala tabunan. Ang kuan, ano ba yan? Sko. Okay. Sige daw, mo testingin daw, be? Tira ka, Pops. Testingin daw ang effects, be? Sige be. Kuha man. Be? Baro magikaon na. Baro magikaon ng kuan. Murag yung magaling puran. Lain man og gawas. Unsa man pagsulod sa akong mic dala sa kuan? Zoom. Mao ka. Wala ka di man day ka kuano headset ra man day ka no. Wala man kay mixer no ngay ngani para sa mo. Wala. Totyo mga gala. Sige na, laos ata sa atong story for today. Ang atong letter sender nga si Richard. Okay, ang atong letter sender. Dear mga ka-BBS, o ni PM sila. Again, PM lang mo sa ko. Ay mo kaulaw mga gala. Ay mo di na ko ni kon. Yeah. Taguan na lang ko ninyo sa pangalang si Richard. Uy, kadyo lang. Nakatay listener ganina nga Richard. Saan mo nga Richard? Okay. Ulitaw pa, o nag-edad ko karon og 41 years old. Di pa mong ko ganahan magminyo. Char! Para sa kay si Pope, dili ganahan magminyo. Mao ba? No. Storyahe ko na inyong di ganahan magminyo, ha? So, 41 years old na ko. Sa tinud-anay lang, na ako'y nakarelasyon sa una ni about mig 10 years. Abi ginamog kami na. Pero wala gihapon.
Ay. Wala ni prosper ang among 10 years nga relationship. Ug after that, murag ambot ba wag nagyud ko'y nakita nga lain pang ubang babae. Hala. O di basin sa lalaki na imong gusto pangitaon. Basin change flavor na ka. Lagi na 40 na ba siya? Mo ba ng tigladlad? Oo. Di ko kabalo kung love story ba ni siya. Ingani mo gunyo. Taga Cagayan de Oro ko. Nag-abang ra ko og kwarto sa usa ka apartment diri sa Iligan City. Pero taga Cagayan de Oro gyud ko. Silinga mi ni Poppy makanhan. Hoy. Taga makanhan lagi po ni Brad. Nag-antos gyapon sa baha sa motorila. Sige po bahala sa sige po bahala sa kuan makanhan. Murag Nirang-arang na ba? nag-washing gagahapon after 4 hours. Murag wala nag-washing. So gabaha lang gyapon na diha. So, Napagyapon. Nagyapon. Okay. Tapos sa akong pagrenta, apil pod akong pikas napoy nagrent magtiayon. Mga batanon pa. Ang isa nagtrabaho sa usa ka hospital, ang isa nagtrabaho sa usa ka sikat nga university diri sa Cagayan sa Iligan City. Emisyo siguro ni, may lain sikat nga university dia. Ay, basta. Dili gaabot ang ilang mga schedule sa trabaho. Sa akong pagtanaw, burag mga bata-bata pa ni sa mga 30 tahon. Ang ako na nabantayan, kay kining babae, medyo hilig kayo mag-party-party, medyo sahay hiligong inom, ta medyo flirt. Usahay galing makita ra na ako sa everyday nga nakatapis rag tuwalya. Usahay nipis kay ang t-shirt, di magbra. Huy! Naanasad ko. Alam mo, naalala ko naman. Nakatisting na ba kag Puyo Pops nga doolo mga boarding house? Wala. Ang first yun na mo nga balay, pag abot na mo Cagayan de Oro, high school pa ko, diag yun sa Corrales Extension, abay yun sa usa ka boarding house. Kung asa, daghang kayo nag-eskwela mga taga Capitol University. Yoy! Tuwara. So, ang balay na mo dos Andanas. So, dikit man na dia At bang sa DNR, nga Corrales Extension na may DNR building dia. Ang mag-atbang mo, so kanabitong kita ka nang sa simento, dili bintana, pero kita ka nang murag na decorative na ka nang murag bapangag-bangag, anong murag sa CR ba? Kanabitong murag hexagon gani ang shape. Or neighbor ka na. So nga na, ang amo ang apartment nga girintahan, ang abay nga balay ana is ang boarding house. So kung palungon ako ang suga, tapos na moabot ng mga estudyante or nila sa mga gabord, di kini makita kay ngit-ngit man kay may taga may raman to. So makita gyud mo nga mag-ilis sila diha. Grabe niya siya. Grabe na gala. Pero high school pa ko ato, mga third year high school pa ko. Paspasiro gihapon na to nga mga time. Ay, samatay. Talaga mga edad Kanang mga idara. Tinuod. Ambol na sa environment ni Maria no nga puro laki yung nga kauban diha. Di ba Ba't ikaw na lang? na high school yun siya? Tinood nga nag-high school ta. So munang basta may ana mga agree ambot na lang yun. Anyway, balik ta sa letter mga gala. So ang babae medyo flirty. Kabantay na ko ani niya nga lain og medyo tinanawan sa ako ang mga ka-BBS. Kamusta kay ko? Butang sa mo, ayo butang iog malis isa sa Feeling usahay kanang kamulok og laba, usahay mo apil po siya dito, magabay-abay, maglaba-laba po siya. Tamubok kay ang shorts. Tapos kung yung shorts kung manglaba. Mogyud. Lisod sa magpantalon ka maglaba. Mogyud. Tapos, dapat pina-bedroom boys ka na, Erp ka ng sahay, ang shorts niya. Mubuk kayo. Ano din? Sige, kaya para lami. Para lami. Lain na paminanoy, lalaki na yung nga para lami. Brad, sige Brad. Oh my God, Poppy. Oh my God, Poppy. Kung nagidedugay ka maminyo, Poppy. Change flavor na saga. Sa tinod lang mga ka-BBS. Pag muhabay siya sa ako maglaba, mubo kayang shorts. Tapos kung mabasa, pwede kalakra. Woo!
Usahay, magchika-chika mi. Tao sahay kay yang bana, wala man dia. Tapos matingala ko kay, miski ako gapugong mulikay gyud ko anang basi balag, abi balag, magbinastos ta kay lalaki biyata. Usay matingala ko, mag-joke-joke siya og mga green jokes. Mga binastos nga joke. Siyempre, medyo awkward. Yeah! Awkward na yun. Usay, di lang ako tungpangan, pero usay siya di mag-una-una. Tapos, nakurat siya, napagabalon niya ulitaw, deko. Abi niya nga, pamilyado ko sa Cagayan de Oro, na nalang ko'y trabaho diri. Busa ko siyang gignan nga ulitaw, gyud ko. O ako din siyang gistoryahan, kay mataglaban na mo, dito man gyud ang session. Ako na din siyang gistoryahan nun sa akong mga kaagi, ang mga kaguol, mga ingana. Ug sabot na ginumi nagka-close noon. Usay sa sobra na mong ka-close, usay ipalaban niya sa kuyang panty. Grabe naman. Wow. Palabang panty. Grabe. Diyan. Grabe ba? Tinuod, galaba, tinuod. Okay. Usahay. Di ka galabag pansin, no? Brief man gud akong galaban. Sino mama? Grabe naman. Si mamay galaba sa ang pantijugan. Grabe kayo. Pero usahay, maabot yung bana, amigo man pud gud ni, sumunang dili sa kayo ko lugar. Burag gapugong gyud ko sa akong kaugalingon. Kay buotan ra ba yung bana baya gyud. Tinuod. Pero usahay lang nala ko isay lagi madunggan ako ilang mga ungol. Kutob lang gyud tas imagine ani. Ayun. Usahay matagbuntag, sultian pag gyud ko niya. Nga napingis daw sa siyang bana. Iyang bana daw tungod sa kakapoy, di na daw mo bayang magiliw. Ug matingala ko nga anong iya man ang ginashare sa ko ang personal man ang mga butang. Usay mga siya advices na unsaon daw niya anak. Kay hilig daw gid daw siya sa mga iyang anak. Ala ka diyay! Mama Mia ulala. Mga ka-BBS, naiusa ka adlaw ni Ana. Natingala ko, pag abrin ako sa portahan, na ay panty sa tubangan sa portahan sa akong kwarto. Higuy ginoo ko. Yeah. Siyempre, wa may lain babae. Kisa malugar ka panty, lisod sad kung... So, siyempre, pag abrin ako, basig hunahon na ako, wala ko na nagdaotan, pero nagdaotan na gid akong hunahon na, lain na kong paminaw. Gikuha na kong panty. Nagunahon na ko. Panty nga, ginahimog trapo. Awkward ka na ba? Uy, in fairness ba, awkward ka ng mga underwear ba nga karangay mo ng mga trapo, no? Sige, mong trapo sa lamisa, awkward kayo. Sa mali, Pura grabe kay ka-sentimental ba nga until sa last nga kuan gamitin. ayaw mo, doy, grabe. Kana mga karang sinina sa bata, mga so kana, burag okay pa ko, ana. Pero ka lang yung mga panty o brief mo, grabe siya ka na. Wala na may lain. Say Anyway. gani kay taplak sa samad. So, naitabo, gikuha na akong panty, kay basing nahulog. Ako tanang gitok, ako siyang itok-tok, ako siyang ignon nga nahulog iyang panty. So, ako siyang gisimhot, bagong laba mali. Wow. Nanuktok ko. Naka-clean. Pag tuktok ni nako, dugay kanya giabrihan. Tapos taod-taod nilili siya. Tapos nakatapis ra siya yung nga imong panty o nahulog. And then siya nga, ay sorry kayo. Ana. Sorry. Kasi tingog Maria. Maria, imong panty Maria na nahulog sa salog. Gikaon-kaon na ni Brownie ganina, laglaway-laway si Brownie. O saan pag sorry? Okay, just makulat ka kung attitude. O saan pag sorry dayon? Ay, sorry kayo. Sorry. Ami. So at least pag human lugar, thank you very much. Pero ngano mangin lugar nga pagkaugma the same. Nanapoy panty sa akong portahan sa akong kwarto. So nasa Gonson lugar.
Nasa gunson lugar mga ka-BBS nga nahulog yung lugar ang panty tungod sa kumpurtahan. Grabe siyempre, nga, kuan. Di same akong gibuhat. Nanuktok na sagko. Mm. Og tapos akong gihatod ang panty. Maria, imong panty din nahulog. Hello, uy! Sorry, nahulog na siya eh. Mission! Promise, last din eh. Dili na gid maot. Sorry. Sorry, amin na. Wow. Amin na. Mga ka-BBS, the same na itabo. Thank you, ba? Grabe. On the third day, Ah, she rose like true love again. sent to me? Grabe, third day, the same. Pag-abri na ako sa portahan na po'y panty sa portahan sa akong Grabe, katulo na ginaba. Grabe na ginaba. So, gipasulod, nanuktok na sa ko, Maria. Assured. Ay, Yes. kanang imong panty yun, nahulog na sad. Oh my God. Ikaw bitaw. Sulit sa B. Alisat. Tama gyud ka Maria, mo'y nahitabo. Gipasulod ko niya kay di daw galisod daw siya pataod sa strap sa iyang bra. Uy, lisod mong yun, no? Lisod yun na, guys. Budi kabot. So siyempre, pila na may kusog na tong laki. Ay, So nagpatabang. So iya gyud dayong gipataod ang bra. Sige no, Lord. Di na ko kasabot sa akong gibati mga ka-BBS. Di na ko kasabot sa akong gibati, lahi na akong dagan. Agla, grabe may kabalo na gis Maria. Ano na Maria? Mamino na din tuhod. Mo magod yun na yung Wow! Sukat tong nagugmang iahak ko. Ako mag-imo ko ng tutor pa. Wow, ako pa ha? Ug tuod man, oh my God. Wa na po ganun ko galingon ni adto ko sa CR. ay, Nang haoy ang mga paa. Grabe. Basta lagi puli-puli wala to eh. oh! Di na ko gusto butangan lagi og malos. Di ko gusto yun nga butangan og malis mga ka-BBS. Apan sa matag adlaw ngayong ani perminti nga walayang bana, burag nabasa namang gyud nako. Nga murag siya namang gyud gapang akit. Oh my gosh. Ang pinakalas na gidyaa, ang panty dito nagigilukot sa akong doorknob. Isabi na dito sa uling, dito nagigilukot sa, grabe na yun. Wala na nahulog ba? Man-made siya, dili siya kanang Mo galing. hulog. Wala siya mahulog. Gihikot na yun mga gala. Wala ko kasabot sa akong gibati, oy. Every day, ingana nga kay tabo. Magluya akong tuhod, magdagan akong una-huna. Ako una-una sa akong kagalingon. Ay, i-release ko na lang yun eh. I-release. Oh, hawak kamay na lang kita ni. Oh my gosh. Sa tinod-anay lang, lamig yung kay siyang bayhana yun. Sa tinod-anay lang. Mission Behana. Klaro namang yung kayo nga murag pang akit namang yun siya yun eh. Pero dako gyapon akong respeto siyang bana og hadlok ko nga basin man kung masapnan man gud migod. Tama. Unsaon man ako ni? Ay, umana dayon? Mana? Unsa may buhaton na ako ani? Kay murag lisod na gyud kay pugngan ba? Unsaon man ni nga kung ang babae na gyud murag mo naging manghanggat. Lagi. Mo naging mag-una-una. Aggressive ang girl. Unsa may angay na akong buhaton. Yoy! Tana matabangan niyo mga ka-BBS. Oy, gwapo ni! Ang pinakanindot og advice, mo'y na-chance makadaw og 1,000 GC mula sa Blue Energy.
Correct. Larga. Larga, may gala. Sige nga. Yan po ang ating letter sender na si Richard. Unsaon niya na nga mapugngan niyang kaugalingon or unsaon nang usa ka babae nga feeling niya murag siya mo'y ginatintalon. Kana ginon or buwan na ginoo ka experience yun na or pinod anay na gyud. Kamo siguro ni Joe mo'y grabe na yung experience anang naitintalo na gyud mo sa babae. Ay, oo. Gyapon. Kamo unsaon ninyo may gala? It's a very okay lang ta nag-single siya, no? Oo, Kay marespetaran siya. Ang babae, ha? A girl, yes. Pero ang Pero kung problema, minyo, man god. mm, Lalimang ka ang panty gilukot na sa doorknob. Sao mo nabi. Dili pwede nga kuan di ay siya kanang sa Avon nga katalog ng mga display nga panty. mm. Nako. Okay lang ta nag-brochure na gibutang. Kay gibaligyan ni nga unsa man nga panty basi kuan ba ay actually sample na siya. Nakoy brochure diri. Sampol. Actually, kuan Ano na siya, siya? anti-shock nga panty. Simuti lang ng panty. Kanang nakabitay diya. Simot. Humot. Dili trapo Oy, mo na na daw. siya. Katong mga nahulog nga panty, trapo daw to sa salog. O speaking ng mga story sa panty ha. Nabay yung mga edad sa mga lalaki ha nga bisag gihay-hay lang na yung mga panty girls ay mo kumpiyansa. Mugimog yun na ilang mga mga stages sa mga guys. Labi na kanang mo pala pagsugod-sugod. Just ay mo kumpiyansa. Even pa Mga bisag panday. igagaw na ninyo or bisag pag igsuon or something kung kuan man na pero at the end of the day lalaki gyapon na sila. Or namoy pinaka-closest na mga silingan. Sabi bitaw lang, na maki-CR, tapos nalimoy mga panty day nga gipang-hay-hay ninyo sa CR. Ayan! Ay, nako. Agay na, nakainom-dum na ng uban. Oh my God, katong namista. Ana. For example, matuin nyo, Maria. Ay, Maria ka nang asay mong CR. Ay, di lang, CR lang. Agay. Pag-ana, uy. Ang gignaynan, mas luwi dili yung panty towel na. Pag-ana ka, Maria, mag-iniho, kay muraman o kuan. Yay. Unsa may mga kuan ninyo da, mga opinion ninyo namin? Si The Bid. Zulu. Sige, Para malikayan nimo. Kanang mga taga-suktobag, i-copy-paste sa notepad para mapilian. Para malikayan nimo ng butanga or ikaw na lang mulayo sa babae nagapanintan sa imuha. Kinaa siya'y pamilya ang babae ug amigo pag yun mo sa iyaha. Amigo pag yun mo yang bana, ikaw na lang mulayo para walay mahay sa pinakalasan. Ano na lang, nakoy idea. Oh. Dapat iingon nimo sa babae nga nag-struggle ka, naglisod jud kang kanang naluoy ka sa iya in a way, pero kung dili na nimo maingon sa iya in person, ambi iyang number, ako'y mo ingon sa iya. Or Facebook, baka Pwede, niya, pwede, pwede. mo- Mas ganahan ko sa suggestion ni Gerson Caberto, balusan. Ah. Iya pong bukotag brief ang doorknob dito. ano siya, ikaw ra day ka. Ikaw ra day, Ikaw ra day nagkuan karon na reseller sa Avon ha. Dapat daggan sa ta. Landlady, ana. Oh, ana, Sige. pwede. Dili. Basta di ay nung ati, mailhan na siya nga imuha na ng balay kung nakalukot yung Pero maayo ba ning giingon nga may sumbong sa partner? scary. Tudod anay lang. Pag-describe niya nga gwapang babae. So, kung ang lalaki magsumbong sa sabana, bayot na kayo niya. Di, tumbisa. Kasi tumban. Pag-ingron. Kabalo ka, ang kanang sumbong, later na nagunggo. Pero lain man kayo nga lalaki. Ba? I mean, kung pwede pa lang ka Bakla man. mag-istorya. Bakla man kaayo magsumbong-sumbong. Uy, imong asawa bitaw, my God. Binibigyan ng panty. Lain mo. Pre, lagalayan pre, kanang mga asawa pre, bagabilin ng panty pre, at bangsang putahan pre. Lain man. Bora mag off. Oo. Ba?
Sige daw, sige. Ingon Pinakanindot og tubag, sige, pinakaninot og Sardua. tubag. Bigyan ng price. Once imong gahilabtan ng girl, maadik ka ug dakong sala na gyud na. So meaning ayaw gyud siya hilabti. Ito naman Once tayo. na, si Mariano Sardua nag-ingon, nganong kabalo ka? Nagtilawan gyud din oh. Di kabalo ka. Hilabot na day gyud. Sa mga ingani lang ang mga problema gyud. Perminti gyud gansi ang babae no. Kay kung magsitwasyon mo ko sa mga ingani, ang lalaki wa gyud mawala no. Kung ang lalaki magbinuang, way mawala. Bura pag musikat siya, kaya dagang nakagusto niya. Oh, Number man. 2, di po siya maburos. Except kung mapatay lang siya sa bana. Kung nag-away sila. Pero kung kamudwa ba, di pala sa babae ba? Kung babae mag-una-una, what if naburusan siya, patay, dako yung problema. Game over talaga. Game over Life siya. change 360. Di ba? Kung masapon, sapon, kung kabalo ka mosulod, kabalo pug ka magawas. Pero siguro na, dayanin na lang, no? So, sa matured nga way, kunwari, dili tamanyak, Pops, ha? Kung dili tamanyak, ha? Okay. Lisura, Lisod. lisod kayo internalize, ha? Lisod i-internalize. Lisod kayo. Kalisod. Sige, butang na tulungan nga, kwanta, maayo ta nga citizen. O sa Maria Pilingera, nga na imong boardmate na wala na pingis siyang bana. Tamoy nga na yung gabuhaton sa tuwa. Yes. Siguro, ako siguro siyang istorya ng anong may nga na siya ba? I mean, ako siguro i-go deeper. Go deeper? Wait lang. Ang among topic Diba? kung anong... Naman kayo nauna-una na Erp, kay basin de ang imong nakita nga mga sinyalis, mali sa imong interpretation. Pwede. Di ba? Hmm. So, amiguhon, okay siya. Like, amiguhon, then mag-story man siya bastos-bastos, di ba? Hmm. Tapos, murag dalikyatan din gamay nga. Lagi no, pero, kanang di po ka mga pangitag mga lalaki diya kung wala yung masawa. Kanang yan. Pwede. So, para min sa, kung Burag mingin dala siya, suggestion, burag dala saibit, Oo. burag dala suggestion. tapos mingin siya nga, lagi, mingaw gid ba, pero, hapit na ako na mabuhat. Pwede. Di ba at least ma-confirm din mo. Dayan mangutana ni ka kinsa man nga mga lalaki kumbaga kinsa may mga close nimo nga mura alay. apit na or na chance nga mo kuan. Dito na dayon pag mingon siya ikaw. Ay. Pwede. Mingon na din ka. Oro sa babae di pa mo amin ba? Dili ang akong style lang sa hay kay magbilin-bilin ako panty sa importahan. May really? Tudugin ka gets mabugok gyapon. Mao ba? Mo Di ba naman kay panty mo gigon? ba? Lunay one time nga kanang nagabilin og panty lagi sa ako pero ingana day mo mga girls no. Wala ka gets Ang dito. slow naman. Kung gwapa, sexy, sujud anay lang, lisod ka na nga. Kaya mga lalaki man god, normal yun. Itsahan nagtahop, mutuka yun na. Uy, parang manok. Labi na kontrolado niya, like for example, everyday kabalo na siya nga maabot ang bana tag alas 7. Di ba? Sumutira kag alas 3, safe na kayo. Balag mahuman mo alas 4, taas na kayo ang mga pasumangin. Kani siya Ano na ba? ang naitabo mong good ani, kung gusto siya, ingani na lang, kung gusto gid siya muli kay, mangita gid siya paagi nga, di na niya makitaan ang bae. Magbuhat siya lang portahan dito na sa likod. Mobalhin ba ka siya? Mausab. Kay, kabalo naman gid ta. Ginagmay nga mga compromise, dito ginapaingon sa dagko nga kompromiso. Correct. So, kung makita nimo siya permi, naligo, makitaan ka niya permi, gasmile, istorya mo. So, imo nang gi-feed ang temptation. Di ba? Tama. Kung gusto gyud ka, ay di padayon na. Imo na, dako namang kagibungot ka na. Pero kung dili gyud ka, or sa iyong ka, Erp nga, kung buutan gyud ka, utang gyud nato nga, di gyud ka gusto anang nga sala. Di iwas na lang yun. Kung So, bali na lang yung siya, kabuti. mubalhin ka, umutek siya, dili kay ka magkakuan, like, musta, anara. Dayon, dili mo makita. Kung gusto ka. Kay kung dili ka, ang number.
Ihatag sa mo. Okay. Mga unta Sila guys. Poppy na mag-settle. Ako na, kami na bahala para murag ma-internalize ka ng stress debriefing. May kay ko ana. Bastin, kailangan lang niya siya magstorya. One-on-one. Tinod Grabe na yun. ka asking answer ani ni Kuanson Uin. Copy paste. Nan mi dinugan. Okay. Uy! Akong gisahan sa group chat. Okay. Mm. Sir Richard, before anything else, gwapo kay ka ba? Wow. Hindi po. Ni mga pa-intro. Uy, sometimes sabi ang lalaki, Mm. sometimes tungod kay ang inyong environment less pod ang exposure niya sa lalaki mo nang mugwapo siya. For example, ang iyang trabaho na arada, ta boarding house na perminti ana. Mm. Ang iyang Way environment lain. perminti way lain lalaki kanira pod siya. Mm. Mugwapo gini siya. Oo. Wala makay comparison. Remember, kanang Nike nga sapatos, di na siya mahimong nindot nga sapatos kung wala siya kalaban nga laing sapatos. Oo. Hala ba? Si Adan sa una, nabaday siya karibal. Si Adan may pinakagwapo sa una. Kaya Of course. may lain lalaki. Uy, karibal. Mm. Katuro mong halas nga nagpa-con-con. Oo, mo to lang. Oh. So, tama. Kung honest to goodness, kung kibali imo yung problema lugar ka ng di yung lugar kaganahan, kay na tintal na gyud ka, kay grabe na gyud siya nga murag siya naging kapahanggat. Pwede ka mangitagway mo balhin ka. Pwede ba na? Pero mo lagi, una kay amigo nga mga kuan, mga, I'm sure, 100% mo yung ginawa, balaan ni, uy! Sumabot ba ito? Mga naong, Pero mga barkada. ingani ni siya, mo bitaw na ngayo kog number kay Louis Beapod siya. Mo ba? Mo yun. Mo Eh, tabangan na to ba? Tabangan na to sa iyang struggle. Briefing ka, ana. Oo, Pwede, sa- pwede. Oo, sahay magud kailangan mo guna siya nga istoryahan para maka-overcome siya Wow. or ma-overwhelm siya nako. Frailty of a man. Wow. Pero na may kusog na mo mga lalaki. Ano mo manon ni ang kuan di kining comment ni Namchi. Mudawat ba ka ng rason, Maria? Unsa? Nga mga lalaki, natural yun nga kuan. Marupok. Marupok. Wow. Right. Di ka gusto ka na mudawat nga kuan. Naan mo ginana gid ang mga guys. For example, manang guys, wala ko yung nabuhat, kinisulod ramang gid siya. Sulod siya dito, tapos ikuan ko niya, tapos alisod sa gayo. Ma-insultuhan siya. Nga, lost ninyo boy. mo lagi na makaduda po na hindi mo ko ano kanang mo balibad or something marag inana gyud naturally guys. Well, again, sa mga girls na naminaw karon, I tell you right now, kayo mga I laki, think mas makakontrol gyud ang mga girls laki compared magmini to popi boys. ha. Ambot lang kay kung mabot ko 40 basi mo wave pa ko. Moingon nila. Pero mga laki yun may lagi mga inganang, kanang may inganang ang mga klase ng mga sitwasyon yun. Ang tunay na lalaki siguro sa sagatos ka manok ana. Sure gyud kung 95% ana mutok ka gina. Ah. Kana bitaw. Then dili man good sakit man na siya paminahon but dili pod tanan pod gisex sa lalaki, love na din niya ang babae, dili pod. Mm. Di mo ko din na mag-matter, di ba? I mean, sa ngalan, traitor ka na, pero dili mo na yung nga nag-sex ko. Di na takalab. Nanganang yan na, bitaw. Tungod lang na sa nga nga sitwasyon. Dagang kayo maglalisa na, dagang mag-awayan ng nga istorya, but Oo. sa klarong nga istorya, mugin na siya. Something eh, Nature bitaw na. gina siya sa lalaki. Burag mo galing na ingon nila, mas malipay pa mo kung kibali duha na lang ka klase nga cheater ang babaero ang lalaki na bilin. Kung papilihon kag usa ka lalaki nga na may og nagpundok isa lang kaysa lalaki nga na may nga daghan, may palito na lang ka sa lalaki nga na may daghan. Saan lang? Ha? Sa daghan. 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 Kay minto si Iyaha is kuan raman, tilaw-tilaw raman siya. Wala siya love. Ang kanang uban laki nga nang gamintin yun nga halos gabalayan na gabutangan na, sagol naman nagugma. Muguba na nagpamilya. Sagol attachment. Oh, na naman sa attachment mas may itong mga lalaki daw nga daw rapod. Kay dili man tay nga nagod. Darapod. Dili mo tay nga na. Nay nakatutok diyan. Wala yung nakatutok. Wala yung nakatutok. 24 oras. Comment sa live. Wow. Alam na yung maubo, Brother Burns. Lagi pa, miss. Sinod.
Tinod, pero ingani ni siya, ang puruhan lang yun nga katong 5% nga makalikay is that, number one, gugmaan gid siya sa iyang partner or satisfied siya sa iyang partner sexually. Number one na siya. Okay, oh yeah. Ikaduha, grabe kayo iyang upbringing, iyang values nga magkulba-kulba siya basta na temptasyon. Yes. Okay. Salute. Ano bitaw? Mm. Naagid siya ay kuan ba ka ng mga munagingon na to nga kung nakay-fear sa Ginoo, medyo always second yun na siya on your thoughts. Una ang temptasyon pero second in thoughts dayon ana. So, muna siya ang 5%. Now, kung huyang ka na, medyo kulang ka dito. Tapos, imong partner pa gid medyo may ka, hindi naman kayo gwapa akong partner. Ay. Hindi naman kayo perform. Mm-hmm. Oh, so, cheat. Dito naman tama sa cheating. So, nagipuruhan. Dako kaayo nga chance. Pero, kaning, si single man ni si Richard, di ba? Single siya noon. Mm-mm. Oo. Pero 41 years old siya, ha? Oo. Pero, ang consequence ani karon, di ba? Dagan mong consequence. Yes, single siya. Yes, maingon din ang uban nga sekretuhon raman nato, na di makabalo. Tama, tama. Ang babae din, may din na sekreto raman. Depende na gid siguro ni kung ang iyang banal layo. Ay! Uy, si Riza May, si Rene, medyo nireact si Riza May sa akong comment. Yun siya nga, sumustay ko sa ex na ko lugar burn. Kaya daghan man to siya babae, sa ako raman siya nakahilak. Charoy. Ganda mo, te. Si Russell. Pero sa ako, Brad, one time na itabo dyan na ako na burn, pero grabe nga basol na ako sa akong self ato nga time kay gibahugan naman tana ko, wala jud ko gituka kay tungod sa respeto. Wow! Wow, okay. Nay nagbasa din Russell. Nay nagbasa din karon nag-live pod nga mo nang nag-ingon ka na para i-prove lugar nga wa gyud nimo to tilawi, ana lugar. Dili wala ako na convince mo lang kuan. Bitaw, sender, istorya na lang ang girl, isip isa nimo ka igsoon nga respeto sa self kay napod lain laki gapuyo diha which is ikaw, ha. So di ko kabalo sa sa conversation nga lang. So gilokot ang panty nang naraw mong please lang baka nang konsam bitaw mong tumong og tinguha bitaw ani. Ayaw lang ko tintalas. Dili, dapat suko ang guy, dapat suko siya. Siya man ka, pagtarong na gudi abi. Tarong di mo yung sum kanya katagaham tani mo panty niya. Guys, Wala, think ano di? Nai-brief na si mong husband. So sa mo hobby. Nakaayo ka, girl. Di dead man na lang siguro ka. Magamit good. Siguro dead man na lang kano, dead man na lang kano. Makabuluhan si Aris, oh. Sa bagay, matagbutang sa panty uli nimo, talid man na lang ka pag nasya. So, mo lagi ang pagpugong mo na diha. Tato pang gistorya kay lamion pag nga bae, di pag ini babae nga na may usay babae nga annoying, na magiuban nga babae nga magtintal-tintal, tama nga nagluora po ng bayana oy, naman po yung ana. Di ba? Pero ang nagtintal-tintal nimo lami pag yun nga bae. Sus Ginoo ko. Pero di mo to lami daw ingon si Richard. Mo ingon niya. Mo sa letter. Dilita mo to ina erp nga dilita mo to unless na proof. Ningon man siya nga gwapa ang babae. Dapat i-send niya ang picture. Sige na, Brad. I-send na ang picture, Brad. Kabulungan ka naminaw ka karon sa podcast, ha? Nanmi Dinugan. Sige, gingon niya ni? Siya yung gingon ni Maria? Wala daw na human. Sabi yung ubusan niya. Narao, anyhow, katuingon siya how to be you po. Anyhow, Sir Richard, first things first, lalaki good ta. So normal ra nga murag gyud tag mahagit ug lami na kaayo gambahan. Wow. So okay ra na, normal ra daw gyud na. Wow, normal. Ang ato lang ba kay gakatandog ang ego. Yan. Pero sir, kung sakto kag pangutok, ayaw naglutumpangi. Wow, grabe siya nang Kay tungod sa fact, nagarespeto ka sa iya ug sa iyang bana. Amigo ra nimo yung husband. Walay talo-talo. Walay talo-talo.
Talo-talo. Kasi talo-talo. Walay talo-talo. Wala talo-talo. Talo-talo, Then, sir, talo-talo. Kasi talo-talo. Talo to. Yun. Then, sir, minyo na ang bay. Ayaw nagsinamok. Ayaw natumpangin. Maayong No, buhaton, sir, is mulikay. Pero istoryasan mo siya. Prangkahi, sir. Maura man na. Prangkahi kay intawon, luoy ang bay kay ninyo na siya. Sir, bad na, sir. Bad. No, good na. Kay lisod na. Smiley, smiley. Oh, inganit ni siya. Naipunto si Nanmi ato ay seconded the motion. Yes, you seconded motion. Meaning isa ra na kabuto sa imo, satisfied ka, pero dako kay na siya nga konsensya ang pila ka adlaw nga konsensya, pila ka weeks, moabot pa siguro months kung naa pa ka diha. Labi nagmagstorya iyang bana tapos Ayaw na lagi. buutan kay iyang Yan na lang. diba? Para way mahay, tirahi, kaisa lang. Hangyo ba? Uy, Isa lang. Pag humanday ng buto, hindi mo, this is wrong. Kabalo ka, this is wrong. Di mo. Ana. Para at least way mahay ba? At least nagkatilaway mga igala. Ana na lang. Pero Ana na lang. pwede man, Erp. Example, mingan ka nga, sige, musugot ko sa temptation nga imong gihatag sa ako. Aha. Pwede kamot lang. Kamot lang. Sober siya. Kamot lang ang gamiton para wala gyapon ba, murag dili ko guilty ba. Di tanaw lang ko. Sila di. Okay kayo. Okay. We. Uli na lang TDO, Richard, period. Uli nagkagayan. Uli na lang Halika sa- dili. So, kaisa lang gidi. Pwede, para lang yun mga, marispita, kaisa lang. Pag mag-isa, hindi ka, may God sayop niya itong gibuhan. This is such an error. This is such an error. Sayop galing. This is such an error. Naman na siya ato gang I don't know, isa ka episode sa Something Taxi. Something Taxi ba? Nakakita na mo na? Wala ko. Hindi kayo katanog may nga na. I-type daw di Maria, taxi. Dayan, butay din og sa permero, butang og CZECH space. Uy, Basta, naisa dito ka babae nga niuban siya sa taxi. Tapos pagkahuman nila, mura siya giluod. Nga guilty kay siya pagkahuman. Mura giluod siya pero grabe kay iyang kuan ganina. Ganina mura nag-enjoy gud siya. Pero pag ending, Anong gikuan man siya, Bring? Anong gikuan man? siyempre giseduce siya. Okay. Ayun, after that, murag naghilaka siya, murag gusto siya muhilak ba. So medyo ulahi na ang tanan, nahuman na. Buutan kay iyang bana. So medyo ingana mahitabo. Okay ra man ini si Richard kay wala man siya partner, dili siya magilty pero ang babae posible nga magilty. So, Moni. Ano ba yun, Moni? Research mo na yan. Mo na siya. Mo din ni siya. Oy, nana pa yung mabilaron niya. Easy. Easy. Right. Daga na kaya-search, oh. Klaro na kaya-search. Searchan mo, ha? Ay. Okay. So, medyo pila mo nakuha da nga medyo mga bigatin na mga tubag di abi? gamay lang man sila. Na medyo taas-taas. O, sige, okay lang. Okay, kay mga tagtaog. Again, ha? Mga tagtag 1,000 GC, courtesy of Blue Energy. O, again, kung gusto mo mahimong milyonaryo, mga igala, basi ka muna ang mahimong milyonaryo, ha? Bisita na mo sa pinakadol na yung Blue Energy Station para namoy chance makadaog sa ilang 1 million pesos. Grabe. Yawn. Diba? Ako i-send sa ato ang group chat, guys. Kasi hindi makopya na ako. Screen cap na lang.
Unsay pasabot? Ang top 3 nga mga, top 3, ang katong mga taas ug mga answers. Mm. Ako isend sa group chat. Okay. Daghang Yeah. salamat sa pagsalig nimo ha, si Richard. Kamo ko na mo yung mga stories or uban pang inyong gustong i-share, PM lang mo may galay kabala ka namoy kuan namoy privacy. Privacy. Tanan privacy. Privacy, well, letter F tanan mga igala. Okay. Okay. And by the way, kung kamo din nagnegosyo o gusto ninyo mga bunggo, mga help, kung gusto ninyo ipa-finance na dugang sa negosyo, adto na mo sa First Valley Bank. Kaya na sila financian na sila scheme ana may gala nga para to. sa inyo ha. Alright, mga Basta negosyo. Basta negosyo, mga traktor pwede kana pang-agriculture, walay problema. Mhm. Dali ra kayo ang approval na adto lang mo sa First Valley Bank. Alright? Ang mga kuan na to, OFW na to, basin gusto sila magnegosyo, pag-abot din ni or ilang bana baka or ilang asawa, nanay plano ngana. So, First Valley Bank na. Yes. And again, ang atong Blue Energy, ang every 200 pesos ninyo usa ka raffle ticket na. Tapos kung namoy Blue Rewards card, madouble ang inyong number of tickets. So, inyo rin fill upan, ihulog ninyo sa inyong pinakadool nga raffle boxes sa Blue Energy. Kay sa Blue Energy, full tank sa sulit. Sa Cagayan de Oro na ay Bulwa, Patag, Ipunan, Kauswagan, Pueblo, Indahag, Punto, Los Meña, ug Kugman. Sa Misamis Oriental, Villanueva, Hinguog, Magsaysay, Iligan, Tambo, ug Tominobo. Sa Davao, Katitipan, Mintal, Bukidnon, Quezon, Valencia, ug sa Caraga, Buena Vista, Montilla, Baan, ug Tagibo. 22 sites across Mindanao. Bosa, bisita na mo sa Blue Energy. Blue Energy. Alright. Oga, siyempre, Thank you, logo Blue na shoutout Energy. sa mga taga Dirtbag, nga Bibo kay di aron busy, nga si Pamilo o guban pa. Speaking of panty day na isa ka customer, Brad. Hapit na awayan sa asawa. Ano man? Kay pag uli sa iya, ha, Brad, nay na-appeal panty pandamay kalakiha. Tino walay binuang. Dito gibase ang akong video ato. Pag ano, huy, ano may panty diri, agay. Hapit ma. Kay wa man din na kuan sa Hapit bulsa. Wa na butang sa bulsa. Basi nasa bulsa, hapit madukol ang bana. Agay. Diyos ko, Lord. Nanadayan. Unsa kay gi? Unsa iyang gikuan ka ato? Di, usay magod ani maguna. Ang may tabo manggod sa Blue Energy, wala dili na mo I mean sa Dirtbag. Ang pagkuha silang labunon, dili na manggod ingon nga isa-isahon pa. Itimbang ra dito, pila man na. 5 kilo, ana. Diretso na dayon. So naging mga tendency nga basig wala makuan. Or basig wala na kuan, ay mga ay. Ano naman ni sobra diri panty. Kung sample sa punyo guys tanan nga iya tong babae, piling na ako Brad, muami na lang gid siya nga bayot siya kaysa maingon siya nga cheater. Murag gihang direction. Ay, gulo ko. Nasap na nagyuhan ang akong true identity. Nabayot mo kalakiha mga gala. Okay. Sa ibuhang Mr. Item Poppy, upat pa na ang nakakorek answer. Sige, What? balikan nato ang atong mystery item. Dali. Ay, eto na, Mystery be. celebrity. Yesterday once more. Dali, be. Be. Upat kani Balikan sila na to. confirmed sharer ni sila ha. Bantay lang. Allah. Meaning, Ayan. napay chance ninyo dia. Pwede pa ninyo i-change ang inyong mga answers. Ito na. Si Net Ala. Ikay. Si Taytay nga atong who is our mystery celebrity, Kuda Queen. Number 1, this famous actress was born in 1989 and her real family name is Delgado. Delgado. Once again, Delgado. Fact number 2, she has a Spanish boyfriend whom she met at her as her leading man on a movie. Who is this? Ay, kanag yung pinakagwapo nga factor mo. Grabe. Oh, nisulod na po si Ella. Nisulod na po si Ella. Uy. Sorry. Wala Ano na. po na. Wala na. Grabe ni siya. Ano, may Okay siya na. maniming, ho? May gini Wala maniming na. batana. My radar.
Okay. Kamulit ka sa radar ba? Fact number 3. We will have her famous Netflix series. So wala pa na human iyang series sa Netflix. Soon in season 5. My God, atang pod ko. Last Okay, tingnan and muna. Kabalo na ko final nagpaduding si Ella diri. Paki-follow daw siyang TikTok. I love you, Justine 2020. I love you. I love you, Justine. JKM Enterprises. Di ba? Di ba? Ano? I love you, Justine 2020. Sa SB19. Ah. So, kinsa kini? Go, guys. Upat pa mo kabuok. Ay. Posible. So si Ella na daw sa 120 pila ka followers? 129. 129 na daw yung followers. 129, Isakto daw wow. 1,000 na isakto. Congrats, Ella. Salamat Ella, congrats. TikTok niya ha dito. Sige na, Ella, go na. Okay, go na Ella, Ella, go. Go down na, go down. Bye. Bye. Pagkasarap. Pagminyo na, Pops. Oh. Kinsa ka niya itong mystery celebrity? Oops. Ang apelido kay Delgado. Gan. Gan. River. Ah, What's the English of kuan? Kapito ko. kapito ko. Cold lizard. Ha? Dapat share. Hold lizard. Very Old good. Lizard. Kapit is hold, toko is lizard. So hold lizard. Very good. Very good. 10 Very bright. seconds. 10, 9, 8, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 4, 4. 3, 2, 1. Ayan na! And the correct kinsay pinakalas diya, Maria? Si Wala na? Sinjang. Nice Sinjang. Okay. Okay. Okay na ta? Ready Okay na na, ta? okay na, Maria? okay na, okay na, okay na. Reveal na natin. Okay na, ito na. The correct is Ursula Corbero. Delgado. Cubero? Ursula Cubero? Corbero. Corbero. Mochila man ang Cubero. Mochila Labrador. Cubillo. Ano Bura man Cubillo. yun? Ursula. Tingnan saan ni Cubillo, Ursula Cubillo. Yay! Insurance. Singapore man to. Singapore. Tokyo man eh. Eh. Okay. So, si Ursula Corbero Delgado. Sasa ni sa Money Heist ni? Sa Money Heist. Mani. Sa ka ba? Mali. Mananaw nagika ko ano di yo. My God, layo ra kay ko ba? Wala na. Mangyugo ka. Officially, 5 lang ang nakakuha. Lo, grabe sa atong topic ganina, wala ginitaas ang views. Pag abot sa picture nga nailubot, grabe ang views. Oh. Na something ninyo ha. Na may sakit. Tokyo of Money. Tokyo yung name sa Money Heist. Money Heist. Oo, Money Heist. Sa Tok. Kaya Tok-tok. Ang sayang ko lang na yun. Sa bida siya dre o kontrabida? Siya bida. ang actually Ang si ingani ang history sa Money Heist. Si professor nga Money Heist katong professor nila pinaka-bright nila dito. Actually sa writing sa book siya ang dapat nga mo describe mo narrator. Oo. Pero nakita nila nga si Tokyo, nag-decide sila nga si Tokyo ang ilang ipa narrate sa nahitabo. Munang siya usay Sige, B.O. siya ay BO. So nakita nila mas effective nga si Tokyo ang mag-BO kay murag underdog man si Tokyo, dili man siya bright, medyo dagan siya mga problema, dagan siya kuan. Okay. Pero lami siyang lubot, no? Ay, lami siyang lubot na lami iyang kuan, no? Isol. Alam mo, Ayan, isol. late lang yung ko, Brad, ang bilo no kung sa edad na ba na siguro. So, sa una, masiksiyan ko og naong, ano. Tapos, next day, kakasiksiyan ko ng hinlo o bagtak. Ganun, di ka dagko ba? Pero ano, di kita ka lang mag-high school. Di ba, magsunod ka, di makita naman nilang bagtak. Oo. Seksiyan ko ng mga hinlo kay bagtak, bay. Tapos, hinlo kay medyas dayon. Ano ba, di ba? Oo. Dili po kay tambok, kanang sakto lang, kanang straight nga mo kana crush po lang ako yana.
Tapos- Catherine, makinana. Sa? Kanang Catherine Bernardo. Ano? Okay lang. Basta hindi lang. tapos lately dayon, ang pinaka-sexy, umuya ako nakita sa akong wife day. Aminado magig ko nga murag late na nako napansin may gala. Ang kana ding sexy butt. The Sexy butt. Eh? The bond. Mo na lately akong kon, oh my God. Mas gana So, sexy meaning, ang mga gapalitan mo na siya og apple bottom jeans? butt. Wow! With the fur. Kaya nga With the fur? pinahulma kinang kuan may gala. Hmm? Ang Evol Pack. So kanang maya na mga sexy kay mana, mas gaka-attract na kuan no. Wow. More into butt ko kaysa boobs. Di ka na di kay kumagges na ko ng anong kuan gyud mo ng dagko kay boobs. Bro mas ano de ko, mas into butt de ko. Ang picture ni Ivana be nga nakaatubang. Mm. Nakatubang lang. Si-share ko na ba Alright, sige Yeah. na be. ang mga names nga nakakuha og correct answer nga si pangalan niya ate? Ursula Ursula Corbero del Kuan lang ni siya tulo ka buok nga tag 30 ang load 30. Tulo ka buok. Tulo. Hindi pa. Tulo ka tag 30. Ayan, so si Nanmin Dinugan, Mariano Jr., Sardoa, Dennis Pagalan, ug si Trevor Cloma, ug Knight si Jung. Sige, first. So mura ni silang mga mahilig sa money heist. Oo. Familiar sa Actually, ila. lagyan nagtubag, pero wala nag-share. Mao lang. Dapat share. Sayang. Diyan na lang kay lima ramang kabuk, 50 lang isa ra kabuk winner ay 50. Sige, go. One Kwenta, winner. 50 na lang tapos isa kabuk winner. Ayan. Sige, pinsa ka. Hey! Congratulations kay Nande, ayon! Nai Simjang Nai. Simjang. Mura mo ni siya Korean, no? Nai Simjang. Nae. Congratulations. Congrats. Okay. So, 50 pesos load winner. O ang atong winner, pakita nga ko sa again imong gi-PM ang kuan Oo, nasa ang mga wait ato ang group chat. Si kamo kinsa inyong para sa inyo sino? Kaya ako man ang chairman of the board. Bebe, tanan na. Kinsa yung pinakanindot nga tubag. O ang atong code para sa iPhone. Ako na yata karon taon may gala ha. Bata te for the meantime. Maria, dagan kay ni tanan? Actually, di mara sila. Or Lima. na doble ni mog send ang uban? Nakuy na doble isa. Okay. Pero dato pagbasa pag uman akong kuwag taas answers ano. Okay. Yan. Sige daw, bet na. Tingni na to, tingni. Okay. Congratulations, Lai Simjang. Salamat. Sige lang. Pray lang kita mga gala nga mas nindot atong kuan. Mas nindot atong... Kanya akong si David Zulo. Imong gi-print screen day. Si Russell. Pero sa ako, Brad, one time na itabod na ako na burn. Grabe ka, basol na ako sa kong cell atong atang gigibahugan naman tana. Muni siya itong nagbasol tana. Ay, wala niya, nagbalibad siya, pero nagbasol siya. Bita, oy, sender, storyahan na lang. Ang girl isip isa ni mo kay Igsoon. Nga respeto sa self kay napod laki. Gapuyo diha, which is ikaw. Tama ba na yung gipadulngan? Trevor, palera na, lako, baka babae, wala na nawala, naraman na pirmi sa ubos, gadikit. Sender, mo bali na lang ka sa abay nga kwarto, tapos mangagi ang dingding para mapuraan ka. Wag ni si Aris, mga galag, ga-heater lang ini si Aris. Si David Zolo, para malikihan ni mo ang mga butang ikaw na lang mulayo sa babae na gapatintal sa imo kay nasa'y pamilya ang babae amigo pagyud mo sa iyang bana. Ikaw na lang mulayo para walay mahay sa pinakalasan. Ha? Sunod ay taas si Dinugan. Siya gyapon tong last time. Sir Richard Sweet Shoes tabi. Wow. First thing for Richard, lalaki kita normal nga mura jud og mahagit lamina kayo sin gamana sa normal na ang ato lang ba kay gakatandog atong ego. Pero sir kung sa akong mga note ayaw na gyud tong pangikay tungod sa fang ano. And lastly, amora ni siya gyapon. It's between David Zulo ako o kang Namni. Unsa imo ha? Imo kisa mo Maria?
Ako si David Zulog, kay straight to the point na diretsahan. And ganahan ko aniyang giingon para walay makakay sa pinakalasan. Ikaw, Master Pops? Ibutan na lang ako kang Russell kay para na kay choice or ikaw mo break sa time. Walang iya kayo. Si Russell nga namang Pero sa ako, Brad, one time nahitabo jud na ako na burn. Oh, so niamin siya. Niamin siya mga igala. Niamin siya. Ang hirap ng ano ha. Ibahugan gyapon ni siya, no? So akong pilion si Russell gihapon. Russell ang akong pilion. Brad, one time na itabo dyan na ako burn, pero grabe nga basol na ako sa akong self ato nga time, kay gibahugan naman tana ko, wala dyan ko gito ka kay tungod sa respeto. Tungod maguli sa ha. Ganan ko siyang ha kay na space. Ha, space, ha, space, ha. Congratulations! Dito ka na-convince sa gito ka. Gito ka. Dito ka nang gito sa gito ka. Congratulations, Russell Rebelieza Ibonya, nakadaw ka og 1,000 GC sa Blue Energy. Wow, 1,000! Congratulations! O para makakwalify mo sa atong Fiesta promo parapol sa iPhone courtesy of Chada Telecom. They are located na maligya sila sa mga barato nga mga iPhones. They are located diya sa may Veles o nag-open sila silang branch sa may Malaybalay City. Bisitahan na ninyo ang Chada Telecom. And again, para sa August, saan na yung date karon? 21. 28. Ay, 28 na day. Ano? 20? Ikaw bito nalibog sa ko. 21. Sorry. Sa August 21, ang atong code is no other than #panty. Panty ang atong code for tonight. Dili, pwede. Kung first time ba ninyo nakapaminaw karon o wala mo nakakuha sa code atong last paminawa sa among Spotify or sa among Facebook live sa Bitog-Bitog inyo i-review kung sa code na mo atong primero, ikaduha o karon ikatulo. So karon ang ato is #panty. Tulo na ha, tulo. Tulo na. Kolektahan na ninyo. Kolektahan na ninyo. Isa na lang. Pila na ba antong mabot sa fiesta? Tara lang ang date ba? Ang kalendar. So Wala next, ang fiesta na to is Thursday. 27. So, sa 27 duha na lang. So nalantay, duha na lang may gala. Sunday 1. Sunday o Thursday. Okay? Sunday and Tuesday. Okay, very good. Thank you. Oy, nagpabuhat pa kog Bitog-Bitog University ug ang akong katong-ato ang BBS. At angin ninyo may gala ha kay mo man na atong gikuan diha. Sumura to. Okay? mo man atong giabangan ng pila ka kuan. Mga mags na to sa BBS, may na lang may gala makatabang mo sa mua. Katong uban po nga Suggestion naminaw nga kung gusto san mo muhatag og mga papremyo, suporta po sa among show may gala. Kay kami, kuan mong yun, salamat po daan. PM lang mo sa ako ang may gala, ha? Ato nang kuan. Okay. Oy, please, pakipollow ko sa akong Instagram, Bernie Bitok 2, akong YouTube channel, Bitog-Bitog University, akong fanpage, Bitog-Bitog University, o ang akong Spotify dayon, Bitog-Bitog University Podcast. Yan. Wow. Ikaw po. Pasalamat lang ko sa first naghatag og star sa akong Master Poppy Gaming. Si Nay ang pinakauna naghatag 60 stars. And then basin mo apas ang uban. So kung ganahan mo mga games, actually kagahapon murag pinakataas to na akong viewers ba kay naa ko'y mga chicks nga mga guests nga nagdula pod. So later on alas 10 sa Master Poppy Facebook page, naapo na siya naka-live sa Master Poppy YouTube channel. And please i-add yapon ko ninyo sa TikTok, Master Poppy Alab. Ug sa Instagram at Master Poppy. Alright, and don't forget guys na follow ko ninyo sa akong Facebook page, Instagram, YouTube channel, and TikTok. And please, uban-uban to sa Maria Fest Squad. Kaya na kita mag-chika-chika. Thank you so much. Gata kayo. Guys, salamat. Again, dagan salamat sa tanan mga nagsubaybay, ga-support sa mua. Thank you very much sa inyong tanan may gala. Kabalumi nga di lalim nga kalabi na kana ubang ang gasugod gyud hantod humanon gyud nila ang atong mga podcast o atong live. Thank you. Dagan salamat. All right.
Salamat. Ingat mo tanan, guys. I love you all. Salamat. Kay Kalimti, si Kuan, ang TikTok ni Ella, ha? Bye!